Good morning mga kaidol, mamahaw ta mga kaidol, mahaw ta kay maglibot-libot na pud ta karon sa kalsada mga kaidol. Andam na pud nato dawaton ng mga kainit or ulan mga kaidol sa atong panahon mga kaidol. Para lang makapalita sa atong panginahanglanon matag adlaw-adlaw mga kaidol. Mahaw ta mga kaidol. Ang aking ulam ngayon mga kaidol, sari mga kaidol, sari. Sari mga kaidol. Unya ang gatas mga kaidol akong gibutang sa panaksan mga kaidol kay wa na pod, nahulot na pod ang baso og kabuak. Wa na po'y baso mga tasa mga kaidol. So ang gatas mga kaidol, ang gatas isod na kog panaksan kay wa nay tasa, nahulot na pog kabuak pangatagak ang tasa mga kaidol. Mahaw.
siya.